Naprisong babaye nga senior citizen nga maoy gitudlong ng budol sa 73 anyos sa babae, mihimakak sa pasangil. Ang detalye sa report ni Matud Dumamo. Matud dining 64 anyos nga babayeng natanggong sa detention cell sa Talisay City nga nakalitan siya nga gidakop didtong Lunes sa ilang panimay sa lungsod sa Cordova. Dugang niya nga wa say kalabutan sa pasangil batok kaniya. Kisa gingong nakabudol og nakakwa og 200,000 pesos nga balor sa kwarta ug mga alahas. Dili na tinuod. Mausam ni ka asa ka tutay madi ay. Nako sa balay. Nagunsa mo ka ato. Kunya na lang mo istorya man kay sa abogado na lang na. Ma'am, nagpakaroon nun mo daw kang Korea National. Ha? Dili. Wala itabuhan na ang iwa. Diyo ko ka-experience na. Apa niyang giangkon nga napriso siya sa Carbon Police Station sa Dakbayan sa Subo sa yuning bulana. Apa di na mo saysay kun unsa nga kaso. Nadakpan na ka before sa Carbon? Before. Pagkatong early this month? Oo. Ang sa mga kaso? Kunya na lang kung istorya man. Pero Na-comment na lang sa ako. Matud di Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanua ang hepe sa Talisay City Police Station nga nasuta nila nga notadong mangingilad ug kawatan ng senior citizen nga dinakpan. Gani sa niaging tuig aduna na usab kini susamang gitubang nga kaso sa silingang lungsod ug ilang gisubay na ang grupo niini. Amo gipakita no sa victim ang mga rogues gallery nato na identify sa victim na siya gi-istorya ang mga kauban, so we're able to follow up conduct follow up. Karong hapon gipasaka ang kasong kalapasan sa estafa batok sa dinakpan. Oba ni Marlon Melgazo, Matud Dumamo. Balitang Bisdak.